RMN drama Puntalit kanino ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1 1 2 3 Ah! Kinsa ka mo! Kinsa inyong gratis na to, ha? Ato! Yapa! Ay! Nay Blackie! Di ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Pinagunitan ako imong ubol-ubol nang katon ko ni pinaagi sa kong mga kamot! Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Pada lumitaroy sa agtang sa kong Atab. Anak ko, mas... Niya pa! Nasamot ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon papughol ko ka na. Pinaagi sa akong dila. Tama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sabay sa malang bitin ang imong dila. Putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nacordatayan. Sound Aldwin Narcuda. Audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga igala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Nagdugang ang akong kabalakan nimo, Athena. Nay Matilde. O sa may mahitabo ha, kung pick-upon ka na, ug unya, hipuson ka. Aw, kung pagbuot na kay tasan nga ikaw matapos, bisag matuog ka nay, mamatay kag diretsyo. Athena. Dili to kahadlo ka ng kamatayo nay. Pero kung mapagka-instructions taas na patiyon ka, di pa dyan ka mamatay nay, oy. Pero kung magpakita na giti mailhan, ay kabala ka nay, palibaran ko ang kamatayon. Athena. Di lang doon ito kahadlukan ang kamatayon ay. Tungod kay bisag asa pa ka magtago. Kung upos na ang kandilas pagpakabuhi, aw, patay ka. Bida. Mo man na, di ba? Kadiyot ragod. Pangutan na ragod ko ni mo, be. Saan sa manay? Doon na kay buti sulti na ako, anak. Kalabot sa gitanyag ni Don Tiburcio kanimo. Oo, doon na bitaw nay. Pero wala ko hatagig dili. Ang unsa man, ha? Nitanyag siya na ako nga siya ang mugasto na ko sa pag-eskwela. Unsa? Nitanyag siya nga siya ang mupatiwas na ko sa pag-eskwela. Pero murag na sina iyang anak nga si Federico. Oo niya, unsa may imong gitubag, ha? Miuyon ka ba? Akong gipaliparan. Anak. Di na ako dawato ng yan tanyag nay. Athena. Sa ako nang gikaingon, na sina si Federico nga nakadungog sa gi-offer ni Don Tiburcio na ako. Athena. Labaw sa tanan. Doon na lang ko ibuot sa taon din sa atong dapit. Ha? Unsa may buot ni mong sutaon, ha? Mga panghitabo nga naghatag og tanghaga na ako nay. Unsa? Unsa may buot ni mong ipasabot? Nahibaw ka raon niya nay. Athena. Kanahan yun itong mga tauhan na, Blackie? Tanaw na ko ito nila. Muta na kasi dili, pero tanaw na ko ito nila mga batang-bata itong Federico. Aw, kung mao ka na, namiligro ka mo, Blackie. Go! Ayaw yun mo pagpasaya-saya, ha? Tungod kay nagtuo ko nga dili ka mo hunungan, hangtod nga mo lampo sila sa ilang tinguha diyan ninyo. Usamay among buhaton gaw. Ayaw na mo paggawas-gawas sabay. Pundo lang una mo. Gaw? Labing siguro, magdumot man gid katong mga tawhana ninyo.
Ako na sang gitambagan si Atina ni anak. Agad lang minimugaw. Nahibaw ka na sa atong patakaran, Federico. Kinsa katong tao nga maghatag og problema ka nato. Hipusa. Daddy. Di ta gusto nga mabulingan ang atong pagtabang sa mga tao dining dapita. Okay, Daddy. Ayaw pagtinir og tao nga mga bulbog. Mga tao nga dili kasaligan. Ug maulang unya ang magda og dimalas ka nato. Oh, Daddy. Ayaw pagbuhi og mananap nga muunay sa pagpaak kanimo. Daddy. Ayaw palabya ang kapakiyasan. Oh, Daddy. Atina, nak. Katog na. Laom ng gabi, uy. Matug na ko ron ay. Niya pa manggod ka din his may terasa. Tanaw lang ko sa nindot nga buwan ay. Tinaw kay ang langit. Uy, dag-um ang kagabion. Gusto ka. Pero ang kanindot sa kagabion, sa kalit lang, may mga panghitabo nga maukay ang kamingaw sa kagabion. Unsay bot mong ipasabot na eh? May buto-buto. Oh, lakaw na. Soda sa imong kwarto. Unsa ka itong buto-buto nga nabati nato na eh, ha? Di mailhan nga doon na sa ilaing kinabuhi nga natapos. Ay, Matilde. May kinabuhi ng gikutlo. Doon na'y gipatay. Unsa na eh? Ugma, mahibawan nato ang matuod. May gipatay. Dali diri. Dali diri. Dali Atina, dali diri. Mangita ta kalutsan. Ay, may dagang tao eh. May gipatay gidi ay ni Blackie. Matong sa kong gipangutan na dahil. Duha kuno ka tao ang gipusil patay. Unsa? Dali. Mangita tag pagi. Nga makalusot ha. Dali, ring. Pastilan! Ngadog mo ba ni inyong ginagatan? Ano ba taon? Kinsa ba nagpasipa ninyo? Kinsa ba na? Dali, Atina, pero pwede na kahilak na eh. Pwede na kahilak. Ang inahan ka na sa biktima. Basta kay Simon, no? Inahanas biktima ni Oh, Blackie. padol na. Laro na to ni. Laro na to. Laro na to. Nagway sa mga gipamusin eh. Laro mo yun na to ni. Oy, hala. Gamay lang, pagi ami gamay. Gamay lang. Dali. Maklaro na to. Dali, Atina. Hala. Dali, Atina. Dali. Nga naman eh. Ang kipatay. Tanaw. Diba? Oo, manang. Nagparigla na to. Ha? Ganyan, ilawan. Sila tuon na da. Sila. Silang atong gika-enkwentro dito sa gawa sa merkado na eh. Risi nila. Aray, musibata din eh. Masih kita pisangin lalay. Ha? Unsa? Padaplin mo! Halina si Don Tiburcio! Padaplin ba? Oo, kamu, padaplin. Pagi ang wheelchair ni Don Tiburcio. Gamay lang, pagi ami. Ganong kipatay man ka mo! Mrs. Inyo dito, Tiburcio. Kapait sa ginangatan sa akong anak. Gipusil. May asawa tao niyong mga anak. Padangaton sa himayang dayon ang iyang kalag. O gining usa, Wapay tagtungod, sir. kalusa sila ilubong. Problema sa gastuhan taon, sir. Uy, di lalim. Ako'y mo gastos sa tanan. Lungon, paglubong, pagbilar, pare. Ako'y gasto. Nyor, Tiburcio. Og ang pamilya nini, hatagan ako og negosyo. Og ako'y mo pa-eskwela sa mga anak. Don Tiburcio. Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan
Sa Akong Mga Kamot. Tagsuwat og Direktor Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakurda-Tayad. Audio Editor Jeffrey Camonada. Nagatong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.